vlog na to karon mga tanda tag kamansilis mura tang vlog ron atod ta kuman pagasolina to nami Babay lang. so ay mo kalimot pag follow sa akong YouTube, i-click sa yung notification bell para updated mo sa mga videos. Pag i-follow sa niyo akong Facebook. So, tana. Tana. Tara, mansilis na. Kisa ka nito? Wala na, testo ng puyo. Gusto nyo pa rito eh. Sumabog dito minyo deh.
Buwa. 100. Pala kasada dre. Dere batte ni mo kay kasada dere. Ang layo ha. Musa pa kanimo siminto.
Yapok mami. Kami putih. Ha? Yapok putih. Diba po, Inter? Oh, yapok ko. Ya, mau tumbahan mo ng sakop. Bukas mo kayo na. Oy. Uh-oh. Ito bang piya? Tumbahan ka piya. Gisi. Ako ay sinday. Ako ay sinday. Tanaw ka akol. Katawa. Bye-bye.